higala og mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM amo nasab kamong pagdapiton sa pagpamatin sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga may makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Magarayo magapang hinaot nga na ang panalangin ni Master iyang abutes tagtag sa inyo kung magagalingon ug masabatagan kamo niya sa kapis kay kabaskog sa inyong mga panglawas labaw tanas pagkamadasigon sa inyong mga hunahuna. Aron sa ingon na nahapsay ang inyong pagtimbang-timbang nini mga kamaturan nga atong pagtuon karon atong pagatunan mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. Ug kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon nino patalihugan ni Sibihan sa Power Radio sa Villanueva 97.9 magsugod kita sa alas 7 bulungtad hangtod sa alas 8 sa kagabion. O kini usab nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab kini dito sa Radyo Ultra matag Domingos buntag alas 10 magsugod bulungtad hangtod sa alas 11 sa kabuntagon. O dito usab dapit sa RPN sa Teleradyo magsugod usab ang atong programa magsugod sa alas 12 bulungtad hangtod sa alas 2 na sa kahaponon duha na ka oras na. Og dito dapit sa Iligan sa Radyo Bandera mabati usab ang programa matag hapon sa Domingo magsugod sa alas 3 kahaponon mulungtad hangtod sa alas 4. Ug dito usab sa Calamba sa Bato Plaridel mabati usab ang atong programa dito sa DXMM FM magsugod sa alas 6 buntag mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Og dito usab dapit sa Dipolog sa DXDR mabati usab atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa launa sa kahaponon. Og dito sa DXPR mabati usab tunga alas oras mabati ang atong programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas alauna bulungtad hangtod sa alauna imedya. O kini usab nga programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi mabati usab unya sa alas 8 paingon sa alas 9 sa Waikurat Radio FM sa Balingasag ang mga programa nato mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O dito sa Visayas area mabati usab ang atong programa sa estasyonan sa DYLA magsugod sa alas 11 mulungtad hangtod sa alas 12:15 ug sa DYHR mabati usab ang programa nato magsugod sa alas 6 buntag dito sa Toledo mabati sa alas 6 buntag mulungtad hangtod sa alas 7 sa kabuntagon. Sa uban pa unya nga mga radio station din ang mga ministro sa pagtulon ang PBCM magpahigayon sa pagprogram ipahibalora namo kana mga kahigalaan ug mga kaigsuonan nga nagsunod nining among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug nini higayon na kauban pa natong uban pang mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsuonan o mga tigpaminawan? Kini karon inyong igsuon Brother Mario Warlitot Sabit magapag-iguban karon nining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsuonan ihatag ko kamo sa akong kauban uban pang ministro. Gusta ka ninyo mga kagalaan o kigsunan kinusab si Brother Romira Macamos katambayayong karon sa paghatod sa kamaturan harun makapadangat kanato ngadto sa para pang kaluwasan. O harun pagpadayon magpaila pa karon ang usa pa ka ministro. Kumusta ka ninyo mga igalaan ng mga kigsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Magarayo nga mousang makiguban kaninyo ning takna aron sa pagpadayon ibalik ko kamo kang Hermogenes Magarayo sa paghisgot sa tiba. Nining higayon na karon mga kaigalaan ug mga kaigsuonan. Daghan man ang nagsuportar sa atong programa din sa Sibihan sa Power Radio sa Villanueva 97.9. Pero dili ato tagsaon ang pagsangpit sa mga ngalan tungod kay daghan man ang nagsuportar mao nga nining higayon na ato na lang general tanan sa pagpangumusta ug pagpasalamat sa nagsuportar nga mga kaigsuonan. O sa uban pa nato nga mga programa sa nagkalain-lain nga radio station di nagpahigayon kita sa nakaprogram kita pinaagi sa suportar sa mga kaigsuonan. O nining higayon na karon na importante nga atong pagatubagon tungod kay si Mitchell Bendilio daghan mang mga isyu nga gibuhian o ang mga isyu niya dili nato matubag sa usa lang ka hugna nga higayon sa pagtubag tungod kay dili man ta motubag nga dili suportado sa Biblia. Kung kita manubag isuportahan gyud nato sa balaang kasulatan kay kana man ang sandiganan sa atong baruganan nga PBCM o diha nato gipasukad ang atong prinsipyo ug baruganan ginamit ang balaang kasulatan. Kung dunay mga nagbuhig isyu diri kanato
bisan pa og ila mahulog private interpretation tungod kay naa sila sa matang sa pagyaga-yaga ug naa sila sa matang sa pagkawalay pagtuo, ang atong pagtubag dili po nato tubagon nga mahulog pog private interpretation kundi ato lang gibase pod sa mga nakasulat sa balaang kasulatan. Ang usa nga kanunay gyud nga nang hilabot kanato nga kanunay po natong gipahinungod ang atong pagtubag, atensyon nato sa pagtubag. Bisan pa sa nagkalain-lain nato nga mga programa sa nagkalain-laing radio station. Tungod kay ang atong mga programa sa nagkalain-laing radio station, tanan niini nakatutok ngadto sa nining usa ka pastor sa SDA nga si Mitchell Bindilio. Nga iyang programa hook up didto siya nag program karon sugod na alas 7. Hulungtad hangtod sa alas 8 sa DXDR, hook up sa Balingasag. Sa Bay Radio, sa Waikurat Radio FM. Mabati ang iyang programa. Unya ang mga ang amo pong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, siya po dito ang nag-atiman karon sa pagpamati kay pag-human siyang programa, siya na po'y mupuli, si Reverend na po paingon sa gikas alas 8, paingon sa alas 9 sa kagabhion. Tubagon niya ang isyu ni Mitchell Bindilio anang higayuna. Ang uban po nga mga isyu nga dili pa matubag, anhi po nato ipahigayon pagtubag usa diri na si Bihan sa Power Radio ug ang uban dito sa Radyo Ultra o dito sa RPN ana nga sistema tungod kay usaman ka oras ang programa unya kay ang ihang mga pangbuyang isyu daghan man muna nga bahin-bahinon ang mga punto nga iyang giatake diri kanamo nga among tubagonon. Unya mao na nga mokalas og pila ka oras inana ang sistema mao na nga bisag daghan ang among oras nga napalit sa nagkalaing radio station mao na nga kulangon pa ang mga higayon sa pagtubag namo sa mga isyu ni Mitchell Bindilio. Naay mga isyu ni Mitchell Bindilio nga ikaw unta Mitchell Bindilio kon muhatag ani bitaw kag pagpatubag ug muatake gani ka kanang haom ba sa imong giatake. Unya mo poy gidoktrina nila. Unya moingon ra ba day kag magpatakag yaw-yaw. Unya pag-abot na patakag yaw-yaw ikaw ra bitaw na. Pag-abot na usa, niingon ka bitaw nga nagpataka mi. Tanawa ra guni imong gisulti og haom ba po ni og mo po'y doktrina namo. Tanawa ra gani ha. Kining imong atake diri kanamo og nahusto ba ni imong atake diri kanamo? Amo ba ning doktrina nga imong gipaningil diri namo? Tanawa ra nga imo ming giingon nga may pagmagkuan mo ni Kibuloy, ang appointed of the Son of God. Na tanawa ra gani ning iyang giyaw-yaw diri og nihaong banis among doktrina. Og mao po'y doktrina namo. Tanawa. O, tanawa. Kinsay giingnan nga mo resulta patag pangangkon-angkon, kami kuno na. Padayon nun ta. O, tinaw. Diba to pa? Diba tinaw? Basi ba iglubog ng imo karong kuan sa among doktrina karon unya imo di yung nasangpitan ni Kibuloy. Wala sa tatang testina ito na ang lugar ko. Bakit naman ito na sa Kibuloy? Mayroon pa na tao kinsa na ba yung ang pagkasamahan? Muna ba yung ito yan? Abasin po no? O, tanawa ha? May pakunog mag-ipon ni Kibuloy. Ngano nakaabot ka mang Kibuloy? Bindilyo nga kami may imong gikatubang. Ikaduha, ngano niingon may pang mag-ipon mong Kibuloy? Kauban ba dahil dito ni Kibuloy? Mao man na. Ang imo lang ipagkahilabto nun. Ang imo lang ipagkakubian. Tanawa ka ni pagkakubian ka nimo og nahusto ba ka? Unta, kung moingon kag mag-ipon, parehas mig doktrina ni Kibuloy. Una kay si Kibuloy, appointed of the Son of God man na siya. Una kami nagtudlo dahil bisag kinsa na mo ministro, ni si Master nga among gilang nga Espiritu Santo. Amo bang gitudlo nga appointed of the Son of God? Tanawa ra gud ang imong gani ba tulibagbag? Musuway gani kag atake diri namo. Moingon gani kag mag-ipon, parehas mig doktrina. Imo ba nang isulti kay para nga ang mga ministro sa PBCM buhat-buhatan nimong sayop kay para imong atakihon? Diha ka masayop. Ikaw Bindilyo magbuhat ka maglitag kanang litag nimo wa pa nimo na buhata hibaw-ara na mo na ang imong gimmick. Munang nang ikaw ra po yung buhat og litag nga ikaw ra po yung maunay sa imong litag. Na, tanawa gani ni karon ngano nga gidalan namo ni kanginan. Imo man ning gipatubag rin ako. Imo man ning gipatubag rin namo. Tanawa gani. Di ba iyan ang gipatubag diri namo? Tanawa na to, pruibahan na to, di ba? Tanawag unsa iyang gibula-bula nini. Na? Pag-abot niya, iya ding ipatubag, siya nagbuhat-buhat istorya, unya ako iyang patubagon. Tanawa gani. Abi tubaga magkalayo ha, tubaga. Taka mga kagamit ng bersikulo nga ikaw rin naon sa maguna. Tuwa na. Tubaga makarayo ha, tubaga.
Nagpataka-taka ra man paggamit kag bersikulo unya ikaw ra po'y ako ra pinagkasabot. Di pangutan na ikaw ra po'y nagsulti-sulti na ikaw ra po'y nagbuhat-buhat ana unya imo ipatubag diri sa ako unya tubagon ko na. Ako sa mong gawas karong tulibagbag ang imo karong mga gipaningil sa moa. Nganong niingon ka man nga ipag-ipon dito ni Kibuloy ang PBCM? Nga dili man may kauban. Ikaduha, naibalo mami nga si Kibuloy ang stand dili Espiritu Santo. Kaya ang iyang gipasab ang iyang stand sa ilang doktrina, siya gipailay ang kaugalingon nga appointed of the Son of God. Kung siya ang gitudlo nga anak sa Dios, di siya day mo gawas nga mong atong Jesucristo. Kinsa ba ang anak sa Dios? Naa ba gyud nga anak sa Dios? Na, pero kinsa man? Mao nga atong Jesucristo. Roma 1:4 palihog pagbasa Brad Warlito, Roma 1:4 palihog pagbasa. Tan-aw na to kung kinsa ang anak sa Dios. Tan-aw na to kay niingon masag ipag-ipon tang Kibuloy. Oy, nahibalo in taon mi. Niining panahona nahibalo mi kinsa og dili pod ikaipon kun maingon nga ang lana dili ikasagol sa tubig ingon ana gyapong sistema Mitchell Bendilio. Para sa imong kasayuran. Og wa kay kasayuran sa doktrina sa PBCM, mo nay giingon lekturon ka namo. Kay sunod nimong hilabot diri namo, basig makaigo ka. Kay kini wala makakaigo namo. Naibalo ba ka sa doktrina sa PBCM? Dili mi mukaro og dili kami muhilabot sa dapit sa atong Ginoong Jesucristo. Ingon nga magpaila ka nga, ingon nga mao ang atong Ginoong Jesucristo. To kay nasayo tag kinsang appointed of the Son of God, kinsa ang anak sa Dios, mao ka ng ato Jesucristo. Roma 1:4 palipabasa Brad Warlito. Gingon din ni pagpahayag Brad Macarayo sa maong gisitar gingon. Ug uban sa gahom gipaila nga anak sa Dios sumala sa espiritu nga balaan pinaagi sa iyang pagkabanhaw gikan sa mga patay si Jesucristo nga atong Ginoo. Naana sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unya, mao nang atong Jesucristo gipadala sa kalibutan. Juan 3:16. Palihog pagbasa Brad Rome, Juan 3:16. Palihog pagbasa. Iandam pod Brad Israel ang nakasulat sa Marcos. Marcos kapitulo 9 bersikulo 35. Sige. Basa Brad Rome. O ingon na ni Brad Macarayo ang nasitar nga nimo nga sitas. Kay gigugma gayon sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang buktong anak aron ang tanan nga musalig kaniya dili malaglag kun dili may kinabuhing dayon. Okay. Mao na nga si Kristo gipadala, gihatag ang bugtong anak. Kinsa? Mao tong atong Ginoong Jesucristo. Unya kay si Kibuloy appointed of the Son of God. Unya didto minimo ipagsagol. Ingon na sa sistema wa din may balo sa doktrina. Kinsa man ang anak sa Dios, mong atong Ginoong Jesucristo. Siya mao ang giingon bisan pastingog gikan sa langit nga nag-ingon, mao ang anak nga pinalangga sa aman. Unsa ang prueba? Sa nakasulat sa Lucas 9:35 Brad Israel. Ingon ini ang pagpamahayag sumala sa nakasulat sa imong gisitar nga sitas. O gikan sa panganod dihay tingog nga miabot nga nagingon mao kini ang akong anak, ang akong pinili, patalinghugin ninyo siya. O mao na, appointed of the Son of God, siya ang pinili, siya ang gipadala, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Unya, kinsa pa gawas ni Kibuloy nga nag-ingon nga appointed of the Son of God. Niingon kag pag nag-ingon ka nga may pag mag-ipon mong Kibuloy, oy, unsay gipasabot nimo? Buhatan mi nimo og doktrina mo ni gingon wala na mo atakyas Kibuloy. Wala na mo atake kundi ikaw ang among gipahinungdan niini sa pagtubag. Ngano? Si Kibuloy nagpaila siya ang anak sa Dios. Appointed of the Son of God. Gawas ni Kibuloy kinsa pa? Si Ruben Icleo. Ha? Unya ngano nga nahibawaan na mo na? Amo nang gipang plastar. Amo nang gipang plastar ingon nga kinsa ang nag-angkon anak, pero sa dapit ni Master o sa dapit sa mga ministro sa BCM wala mi nagpamatuod nga naa ang atong Ginoong Jesucristo nga among giila nga kana mao ang anak sa Dios, mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ha? Tanaw na to. Basig wa ka kay balo. Mo nagpataka ka lang yaw-yaw. Kung kinsa nagpatakag yaw-yaw, ikaw mo'y nagpatakag yaw-yaw. Ha? Kuwang pa na ang imong gingon nga si Kibuloy. Kinsa pa? Nabaw. Si Ruben Icleo. Niya, paminawa na to, kinsa pa? Na, paminawa na to, gawas ni Kibuloy, kinsa pa ang nag-angkon nga si Jesus Kristo? Na,
pa sa mga miyembro ng Philippine Benevolent Missionaries Association, ito ang Holy Land. Matatagpuan dito sa San Jose de Nagat Island. Kung sakaling dumating man daw yung panahon ng paggunaw ng mundo, ito lang daw ang mananatiling nakatayo. Dahil para sa kanila, ang lugar na ito ay pinuprotektahan ng kanilang Divine Master, si Ruben Icleo Sr. Sa kanilang Holy Land, makikita ang bukal kung saan umaagos umano ang tinatawag nilang Holy Water. Paniwala nila na kapag papagaling ito kapag ininom. Bago mo inumin, magdasal ka muna, hingin mo na ang kapangyarihan ng Panginoon na sa pamagitan ng tubig na yan, kung ano ang karamdaman sa iyong katawan, pwede kayong gumaling. Maraming milagro na raw ang nangyari sa isla dahil sa kanilang Divine Master. Isa raw sa mga buhay ng saksi, si Shirley Tanyesa. Napagaling daw ni Icleo Sr. ang kanyang ama na nasiraan noon ng bait. Natutulog man siya ng madaling araw, pagising niya alas 8. Magaling na talaga. Si Jesus Christ at saka si Divine Master, isa lang yun. Oh, na! Kinsa man kuno, si Ruben Icleo, si Kristo at si Divine Master, isa lang, na! Mao na! Unya, wa mi masayod, ana! Unya, mo ingon, pagkag mag-ipon, unya, imo na po ipag-ipon nito. Tunin na, oh! Unya, pag-abot na karon, ihapak na din na mo, og muhaong mo na. Mo na, igiingon, pataka ka man, og ngal-ngal liris amo sa atake, pag-abot na nagkasinayo, para iwo mo na magkadimao. Angay lang ka mag-ingon na, o nagpamato, bisama nila nga si Kristo, si Master, usara. Na? Tanawarap ko na, mao gani na, mo ilabot ka ni Kas BBCM, paddaan lagi, kaya para di ka masupalpal. Nakinsa pag yun, gawas ni Kibuloy, gawas ni Ruben Icleo. Ni gawas mangguni karon ng atong istorya, tungod mangguni sa sogda ni Mitchell Bidilio. Kay amo ning gipaamgo ning tawhana, kay nagpataka magyaw-yaw, kami pa igno nagpatakang yaw-yaw. Na? Nakinsa pa, angay lang kaani, mupahayag kanang imong atake og ang imong katubang mga sakop ni Ruben Icleo. O mga sakop niya, kinsa pa? Sakop ni Paulino Agapay. Kinsa pa ang nag-claim nagawas ni Ruben Icleo siya maos Kristo? Niya, si Paulino Agapay. Na, paminahon ta. Kung mga igsoon, magsugod na ta sa paghisgot sa pulong, no? Kay aron nga diha ta mo kuha og Kini nga magwawali mao ni ang piniling nasod. Niya. Atong ano na atong balik kay para nga atong makuanan nga kini mao ang atong tan-awon o mao ba ni nga giingon nga tan-aw na to kay para nga muhaom. Tan-aw na to og iplastar na to ang atong kahimanan kay para nga atong tan-aw na to kay para nga atong ma-plastar gyud kay ato sang lantaw na iplastar na to mga kahigalaan kay tan-aw to gawas ni Kibuloy, gawas ni Ruben Icleo, napag yun nag-angkon si Agapay. Yeah. Atong balikan ang kung kinsa pa ang usa nga nag-claim nga siya mao si Kristo. Gawas ni Master Dr. Ruben Icleo, si Paulino Agapay mao gyapon. Kung mga igsoon, magsugod na ta sa paghisgot sa pulong, no? Kay aron nga diha ta mo kuha og mga pangutana og ato sang ihatag ni ang panahon sa paghisgot sa pulong dita ni Brad Baldo. Rubia. Bueno mga igsoon, dalaygon kayo atong Ginoo nga diri sa amo ang pagila sa among puno sa mga subano ang alas sa among Ginoo. Sulay Apo Gubulang, siyang bugtong anak kag gipadala mao na si Ministro Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Gisgutan pa niya diha mga igsoon sa Mikyas 4:5 nga ang tanang katawan o galakaw sa ngalan sa iyang Dios nang among ipasunayan mga igsoon bisag asa ni mabot diha sa mga Bible sharing sa plaza bisag asa mga igsoon among daton nga ngalan sa among Dios ulay Apo Bagulang sa iyang bugtong anak pusong liwatan niya mo na si Kristo mo na si Santo Papa Paulino Ungkoy Agapay. Mao na angay nimo nang gamito na imong gingon pataka makagyaw-yaw, pataka mamugyaw-yaw. May pag mag-ipon mong Kibuloy, kung ang mga sakop ni Paulino Agapay,
Kung ang mga magwawali ni sa piniling nasod, magwawali ni Paulino Agapay, sila mo imo na pag mag-ipon. Pero kami, isagol ni mo, muhaom din na. Tanawa rago ni Mitchell Bindilio og mga taki din na mo, di muhaom. Ha? Nakinsa pang yun. Gawas ni Paulino Agapay, gawas ni Ruben Icleo, gawas ni Kibuloy, kinsa pa. Kung kinsa pa ang nag-claim nga siya si Jesucristo, bisan pa si Master Anos, nag-claim gyapon nga siya mo ang Espiritu Santo na atong paminawan. Kung kinsa pa. Sino ba itong sinasamba nila at kinikilalang si Jesus? Binisita ko ang kapilya kung saan nakatira si Master Anos. Magandang hapon po, Master. Ako po si Maris. Ang Holy Divine El Santo Cristo Chapel dito sa Fairview. Pero hindi lamang daw ito simpleng kapilya at tahanan para sa kanya. Dito rin ang lugar kung saan mula sa pangkaraniwang tao ay bigla raw siyang mabago at nagkaroon ng malaking misyon sa mundo. Ano po yung ginagawa niyo noon? Ano pong trabaho ninyo? Dati ako ay naging plus 8 kay Secretary Reyes. Oo. Anong taon po yun? Kapag panahon na ni Cory, nagturo ako ng karate as Red Belter Master. Umano ako kay Trabador Ramos. Kaya naging rebelde ako. Kaya marami ang mga karanasan ko. Katapos lumalabas sa mga pelikula. Binata pa ko, man ako. Pati kanyang kapitbahay may kwento sa dating buhay ni Master Anos. Kasi nagtatrabaho din si Master dati eh. Nagiinom din siya, nagsusugal. Pero nung ano na siya na ganyan, yun, siyempre, puro kami nga, pinapangaralan din niya. Puro dasal na. Oo. Pero ginamot din niya kami. Hanggang sa isang malagim na disgrasya raw, ang naging dahilan para siyang tawagin nga ng Panginoon. Na-disgrasya ako. Banggaan, namatay ako at nabuhay. Anong klaseng disgrasya po yun? Paano nangyari yung banggaan? Papunta ako Bagyo. Doon ako nakasakay sa sasakyan namin. Tapos ano po ang bumangga sa inyo? Trailer. Kayo lang po nakasakay doon? 18-wheeler. Nagkita ko sa San Pedro at ang Panginoon. Ano po sabi sa inyo ni San Pedro at ng Panginoon? Ang gagawin ang magbago ang tao. Kagustuhan niyo po? Kagustuhan ko! Dahil ako, si Jesus. Kung ang mga sakop ni Master Anos, mo imong ikaatubang, angay ni mo nang gamiton dili na mo, nga may pag mag-ipon ni Kibuloy. Pero kami ang imong ipon, muna giingon, kanang imong rason, muna giingon, ukad diyang ginang rason ni mo. Tanawa na, pag abot ni haong ba na, ang imong giingon nga may pag mag-ipon? Kung ano lang ba yung kang mag-wrestling mo? Angay lang ka musulti ana ng ipag-ipon kung sila ana imong ikatubang, pero mapibisi, mawawan ka lang. Unya mo na mo ingon nga muhagit kag debate? Unya maghagit kag debate, unya mo nang imo, mubuat-buat kag istorya, unya pagbuat istorya, dili mao? Mo na pagtuon, oy, nanara pagtuon, aron di ka masupalpal ba? Unya, timang-timbanga lagi, ang mga matagpulong ba, nga mo gawa sa iyong baba, nga di ka masayop, ayo hagyod. Kay masayop ba ni ka, pwedeng wawa ni mo. Naman na sa Sirak, 28, 25, 26, mabasa man na tanawara, niya nga naman, nga dili gyud kami mo tandog. Sa dapit sa atong Ginoong Kristo, kay nasayod kami. Nasayod kami. Unsay gisulti sa atong Ginoong Kristo. Naa sa 13:8 sa Hebrehanon, basahon sa nako, giingon sa pagpahayag, nga di yun di mo kayang angkunon ang dapit sa atong Ginoong Kristo, kay giingon sa pagpahayag, si Kristo, mao sa gihapon, kagahapon, ug karon ug hangtod sa kanturan. Way pagkabalhin.
sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Nya angkon-angkonon nimo na. Ang kalisod pagyud nga imo angkonon ang dapit sa atong Ginoong Kristo. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo nalatid sa balaang kasulatan. 16:21 Mateo, pabor ko namang Biblia, basahon ko sa usa nako ipanghatag sa akong mga kauban ang ubang mga kapitulo bersikulo. 16:21 sa Mateo giingon sa nakasulat sa Biblia. Sukad niya atong panahon na gisugdan ni Hesus ang pagpadayag ngadto sa iyang mga o pagpahayag ngadto sa iyang mga tinunan nga kinahanglan gayud siya moadto sa Jerusalem ug maganto sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kanis mga ansyano sa mga ug mga saserdote nga punuan ug mga eskriba ug pagapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Nagpasidaan si Kristo sa kamatayon. Tulo ka adlaw sa atong nabasa sa Biblia mabanhaw ang atong Kristo. Asa na siya ni anang tulo ka adlaw tulo ka gabi, Brad Warlito? Gingon diri pagpahayag Brad Macarayo sa Mateo sa iyang kapitulo 12 bersikulo 40 gingon dinhi sa pagpahayag. Kay maingon nga si Jonas dito sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi. Maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi sumala sa pagpahayag. Oh, na tanawa nya si Kristo giimingan na nato tulo ka adlaw ug tulo ka gabi adtos kinapusuran sa yuta. Unya karon mo ni ato karong gi sose sa Biblia sayon bang angkonon ang dapit ni Kristo? Napay nag-angkon ay sa dapit sa atong Kristo nga kung sila imoy katubang angay to nimong gamiton to nga may pag mag-ipon mo sa nag-angkon nga anak sa Dios. Kinsa pa? Si Pilimon na ang Kingdom of God. Kinsa man nga ang founder si Pilimon. Si Pilimon mao kuno si Kristo. Oh, mao na ang angay nimo padapatan ani mong atake diri namo. Pero kanang atake nimo diri namo ug imo na ang buhian diri namo, wawan ka lang. Kay wagi na mo haom. Wagi na mangutana gani ka. O kana gani imo gani nang ipamukha sa amoa nga kami na nga sayop kami ayuha pod nga amo ng doktrina. Una gidoktrina diri namo na. Una pangutana nakasubay ka sa among doktrina. Mao na nga paminaw sa unsay gisulti sa balaang kasulatan basig wa ka may balo. Ha? Basig wa ka may balo. Ha? Sa nakasulat sa balaang kasulatan munang giingon nga ayuha sa ayuha sa usa gani ka mga taki diri sa mga ministro sa BCM ayuha nga dili ka mabakuti kay basin unya ahog masipyat ka na diaw niya ka mawawan. Na tan-aw na to ang nakasulat sa balaang kasulatan nga kinahanglan gyud nga tun-an gyud nimo o unsaon gyud nga kana mga taki gani ka kana gyud muhaom o kanang makaigo gyud ka kay di gani ka kaigo na mauwawan lang ka. Mao nag-ingon sa Sirak kagadiha lagi di lang ako basahon 28, 25, 26 karon dinhi na. Nganon dili gyud kaya nga ang kuno ni bisan kinsa ug mugawas gyud nga dili tinuod. Si Pilimon ri ang bonansa namatay na. Ari puta ni Master Dr. Ruben Iclio wa nagyapon. Karon kun atong susihon kana sila nga nangawala dili buhaom nga sila was Kristo unahon na to ang katong nangawala na nga nag-claim nga sila sa Kristo. Ngano nga dili buhaom nga sila tinuod. Tungod kay ang atong Ginoong Kristo tulo ka adlaw tulo ka gabi. Adtos kinapusuran sa yuta pero tapos anak mabanhaw siya. Unya si Kristo nabanhaw ra ba yun? Nabanhaw tapos sa iyang paghalad. Sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay. Ang paghalad ba ni Kristo mo pagpakamatay, Brad Rome? Oh, Brad Macarayo, bawi ka na ang paglukata lang sa dagan. Ato lang pagkabasahon kini nakasulat din sa Mateo sa iyang kapitulo 20. Sa dili pa po niyo basahon, Brad Rome, ang kapitulo 20 bersikulo 28 sa Mateo, paliw pagplastar po Brad Warlito sa unang Korinto 15:3 o 4. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 3 o 4. Sige, Brad Rome.
O ingunin niya ng kapamahayag sa balang kasulatan. Maingon nga ang anak sa tao, mianhi dili aron siya pagalagaron, kundili sa pag-alagad o sa paghalad sa iyang kinabuhi sa pagkamatay. Ingon nga lukat alang sa daghan. Oh. Na, tanawa, sa ato nabasa sa balaang kasulatan, si Kristo naghalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay, ingon nga lukat sa daghan. Unya ang pangutana karon, kapila buhatan ni Kristo ang pagpakamatay? Kausa lamang o dili na mausban. Asa ang prueba nga kausa lang si Kristo mamatay o dili na mausban, di na magsubli-subli pa na. Niya, basahon na to ang nakasulat sa Hebreanon City, versikulo 22 o 23, 27. Kini nagahimo kang Hesus ingon nga pasalig sa labi pa kamaayong pakigsaad. Ang haunang mga saserdote daghan kay dili man sila mulungtad sa katungdanan tungod sa kamatayon. Apan kini siya si Kristo sa dayon naghupot sa iyang pagkasaserdote. Kay siya mulungtad man hangtod sa kanturan, busa sa tanang mga panahon, siya arang makaluwas sa mga muduol sa Dios. Pinaagi kaniya sanglit, buhi man siya sa kanunay aron sa pagpangamuyo alang kanila. Kay angay alang kanato ang pagpakabaton sa maong labaw nga saserdote. Balaan, walay sala, walay lama, linain gikan sa mga makasasala. Tinuboy ngadtos kay tas-an. Labaw sa kalangitan, lahi sa uban nga mga labawng saserdote, siya wala magkinahanglan. Sa adlaw-adlaw nga paghimog mga halad inihaw, nauna alang siyang kaugalingong mga sala, ug niya alang sa mga sala sa katawan kay kini. Gihimo niya ang paghalad lugar sa makausara, sa wala na'y pagsubli-subli sa paghalad niya sa iyang kaugalingon. Kapila mo halad si Kristo sa iyang kaugalingon ng paghalad. Mateo 20, versikulo 28, gibasa Brad Rumi kinis Mateo, maong pagpakamatay. Kausa lamang, busa kausa lamang si Kristo. Naghalad siyang kaugalingon sa pagpakamatay, ingon nga lukat alang sa dagan. Buti pasabot ang record sa Biblia, si Kristo misinati sa kamatayon kausa lang. Na kung sila granting without admitting nga sila tinuod nga Hesus Kristo nga nitungha sa kalibutan nganong nausban magkamatay. Na dili mo haom lagi. Muna ingon angay unta lagi ka nga ingon ana ang imong plastada nga imo nang ipadapat nga istorya diri namo kumao nay doktrina namo nga nagwali mi nga amo magtutudlo anak sa Dios mo ang atong Ginoong Kristo kay parang muhaom na pero kay wala mo doktrina na nihaom din na imo ramang punang hinuna-huna mo na giingon ibalik na ko imong istorya kung kinsay nagpatakag yaw-yaw ikaw maoy nagpatakag yaw-yaw ayaw ipahid ang imo pagpatakag yaw-yaw diris mga ministros BBCM ana ra o niya karon ngano nga si Kristo dili gyud muhaom dito sa mga nangawala na pud nga Kristo. Tungod kay si Kristo. Human siya namatay na banhaw ang atong Ginoong Kristo. Pero pagkabanhaw ni Kristo wala igna nga ang nabanhaw mao na to pod si Ruben Ecleo mao na pod to si Filimon. Ana ra nga sistema wala magsulti unsa gisulti Pablo sa unang Korinto 15:3 o 4 Brad warito. Giingon din sa pagpahayag Brad Macarayo sa maong pagpahayag sa Biblia giingon kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang pagdawat tura usab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala sumala sa kasulatan nga siya ginubong nga siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw sumala sa kasulatan. Sumala sa pagpahayag Brad Macarayo sa kasulatan. Na matod pa ni Hesus Kristo matod pa Pablo. Si Pablo nag-ingon nga si Kristo namatay tulo ka adlaw, tulo ka gabi nabanhaw. Wala igna pagkabanhaw siya nas Ruben Ecleo, siya nas Filimon. O ana ra nga sistema. Muna nga gipailala mo dili ingon nga amo silang giatake. Kun dili amo nang gisulti, ingon nga kami nahibalo ana. Mitchell Bendilio. Ingon ana nga sistema. Muna nga mubuhat kani kag utrog istorya kanang amo pong gisulti. Kanang among gidoktrina. Kay guwagay na mo isulti, wa po na mo idoktrina. Unya imong ipadoktrina na mo na mawawa na ka. Ay di pamugos ang imong hinunahuna, may pagmagdirektor ka. Tao nagwali mo ka. May magbuhat ka o ganang drama ba? Magbuhat ka o na imong ipasa nga to sa mga dramaturgo, pabuhatan ni mo na ang imong hinunahuna aron nga musalir. Pero dirigan ni mo na ipahaom ni mo na imong nahuna na. Na mabulilyaso ka lang, masupalpal ka lang. Na, ingon ana nga sistema, na, arita, mo ingon tao, muna, kay nangawala manggod sila. Ang kato mga nag-claim mo sila sa Kristo, wala sila mo pasar. Na ang nagpabiling buhi, na maulugar na ang nahaom, na di po. Si Kristo ba?
Bisan pagbuhi ka, ikaw nag-claim nga ikaw maos Kristo. Muuyon ba ang original na Kristo? Dili. Unsay gihulog nga sulti sa atong Hesus Kristo nagpasidaan. Unsay gisulting Kristo ug naay mo claim nga siyas Kristo. Ay si Kristo na lang mo atong pasultiyon na. Aron nga ang mga nakadungog sa atong programa, nga kumasakit sila sa mga ministro of BCM na si Kristo man mo ay nagsulti ana. Na di mo po nato ni mabasa, di po nato ni matapik, ug wala pa po ni buhat-buhating istorya ni Mitchell Bindilio. Iya man tagi buhat-buhat istorya mo nang gibabati, on-air man na yung gisulti, gibabati po na mo on-air. Ngano, iya man hook up ang iyang programa gikan sa Dipolog, diri sa Balingasag, kay pabati niya sa Misamis Oriental. Kay aron ba ibumugka niya nga, naagi sayop ang doktrina sa PBCM. Inana nga sistema, dabi kinasayop man siya, kaya wala pa may doktrina na. Ngano, pag doktrina may, nagpasidaan man ang original na Kristo. Unsay giingon sa original Kristo, dunay mo claim nga siya Kristo. Siya ang anak sa Dios. Unsay gisulti sa atong Kristo, Brad Jisrael. Ingon ni ang gipahayag ni Ginoong Kristo. Ang tinuod nga Kristo gingon. Sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 23 lapos tangad sa 26 gingon. Ug kunya, kung adunay magaingon kaninyo, tanawa ani aras ang Kristo. Ito na, post ka kaniyot, Brad Jisrael. Kung doon na mag-ingon, mutudlo, katanawa na arang Kristo. Muti pasabot, nga mauni ang appointed sa God. Mauni ang anak sa Dios. Mauni siyang si Kristo. Naon sa gisulti, padayon na. Puatua ra siya. Ayaw gayod kamo pagtuon ini. 24. Kay mutungha ang mga mini nga mga Kristo ug mga mini nga propeta ug magapakitag dagkong mga ilhanan ug mga katingalahan aron sa pagpahisalaag kon mahimo bisan pa sa mga pinili. Tanawa, disuginlan ko na kamong daan, busa kon sila magaingon kaninyo. Tanawa, ato ara siya sa awaaw. Ayaw gayod kamo pag adto didto. Ug kon sila magaingon tanawa, aniya siya sa sulod sa mga lawak, ayaw gayod kamo pagtuo niini. Na tanawa, kay mo tungha ang mga mini nga Kristo o mga mini nga propeta o mga pakitag dagko mga ilahanan o mga katingalahan. Kung mahim aros pagpisala, kung mahim bisan pas mga pinili, tanawa ra. Nagpasidaan ang original Kristo, kung ano mo pailang ka sa Kristo, piki na. Unya, kasi nagsulti na si Kristo, wa lugar may mahibalo na. Unya, ang gisulti ni Kristo, bakak lugar na. Di na mo bakak. Kaya nga no, si Kristo wala man siya mugawas nga limbog o bakak sa iyang baba. Unsay prueba be, Brad Warlito, basaha ragod ang nakasulat sa sa unang Pedro, kapitulo 2, versikulo 21 o 22. Sa unang Pedro, kapitulo 21, kapitulo 2, versikulo 21 o 22. Sa unang Pedro, kapitulo 2, versikulo 21 o 22. Sige. Gingon din his magpahayag Brad Macarayo sa maong gisitar, gingon, kaysa maong panggawi, kipanagtawag kamo, maingon, nga alang kaninyo, miantos man usab si Kristo, nga nagbilin kaninyo, usa ka pa nag-ingnan, aron, kamo, managsunod sa iyang mga tunog. Siya walay nahimo nga pagpakasala, walay hingkaplagang limbong diha sa iyang baba, sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. O, tuwa na, walay hingkaplagang limbong, walay sala, walay lama. Una si Kristo naglama-lama lugar ng istoryahan nga kung dunay mutungha nga siyas Kristo, piki na nga Kristo. O, anara. O niya, karong batbuhatan minimo, kay aron nga imo mi pasudlon, kay pag-abot anak karon imo ming labahan lugar ana, oy, manlaba, mapuinta kung kas dili bulingon. Manlaba gani ka Bindilyo, kung gusto kang mulaba ka sa imong mga rason, nga labahan minimo, tanawa sa bulingon mabigdili. Ha? Kay base ba yung manlaba ka o demos, na imbis nung kay ang limpyo hinoon, imo hinoog bulingan kay wa maayo no paglaba. Na ayaw ha paglaba. Ang mga ministro sa BCM kay aron nga makita ang imong pagka maayong manlalaba sa imong rason o ang atong rason ipagi malato nga mao nang laba pananglitan nga para malimpyo ta. Kung nagtuo ka nga kami buling tungod kay nagklime nga si Master mao ang anak sa Dios, mao ang atong Ginoo Kristo, diha ka na sayop. Ha? O niya, karon hinukto ka na. Pitok-pitok na ng mata ni Moron Bindilyo. O lagi na.
Ayuha lagi aron dili lagi ta makapangliraw-liraw ang atong mata lagi kadiyot. Na asa pa si Kristo walay lama, walay kaplagang limbong sa iyang baba. Si Kristo Juan 14:6 palihog pagbasa brad. Jisrael, si Kristo kamatuoran palihog pod pag andam pod brad Rome, unang Juan 2 versikulo 21. Tanaw na to si Kristo unsay gipaila ni Kristo siyang kaugalingon brad Jisrael. Siya mao ang dalan sa kamatuoran. Niya sumala sa gisitar mga sitas, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan sa kamatuoran og ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Unsay giingon ni Kristo, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran. Karon kay si Kristo kamatuoran man, doon na ba'y bakak nga mogawa sa bakba sa kamatuoran brad Rome o wala? Ato lang pagbasahon kining nakasulat sa Juan sa Unang Juan 2:21. 2:21 nagingon din gisulatan ko kamo dili tungod kay wala kamo mahibalo sa kamaturan kun dili tungod kay kamo nahibalo na niini o nahibalo nga walay bakak nga nagagikan sa kamaturan. Oh, to ana, way bakak nga nagikan sa kamatuoran. Unya kung si Pablo nagsulti nga si Kristo di na mausbag kamatay. Wala mo pasar si Ruben Icleo o si Filimon Riambonanza. Na? Tanawara. What lugar may baluan na Mitchell Bendilio? Unya, kay si Kristo man mo ay nagsugo ni Pablo sa unang Korinto 14:37. Gisugo siya sa Ginoo nga isulat ang masulat niya. Ang Ginoo 1:3 si Kristo man na. Unya, gisugo de siya ni Kristo, dabi kay gipasulat man ni Kristo nga isulat karon si Kristo kausar mamatay, di dili haom sila Ruben Icleo og si Filimon. Unya karon og dunay mag-angkon nga sila mao ang appointed of the Son of God. Sila mao ang anak sa Dios. Bisag kinsa sila mo angkon nga sila mao sa Kristo. Nganong dili na buhaton sa mga ministro kay nahibalo kami. Ug asa pod ang stand. Asa ang dapit sa among gipamatud-an. Naas dapit sa kapuli ni Kristo sa kalibutan. Dili kay nagpamatuod may sa dapit nga ang among giwali, ang among gipamatud-an, among giwali nga siya mao si Kristo. Diha ka na sayop Mitchell Bidilio. Kay ang atong Hesus Kristo nag-ingon na kung dula pay mo to nga Kristo sa kalibutan piki na sa atong nabasa sa Biblia nga mag-angkon nga siya mao si Kristo. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balang kasulatan. Ug ang giingon pa gyud sa atong Hesus Kristo nga dili gini mabakak ang gisulting Kristo kining Mateo 23:39 nga nag-ingon si Kristo kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab hangtod magaingon kamo dalaygon ang maganis nga sa Ginoo kanara ang among gipamatud-an Mitchell Bendilio kinira aron ka ba nga malecture ka ang among gipamatud-an dili mo haom ang imong giingon may pang mag-ipon mong kibuloy kay nahibalo mi unsay stand ni kibuloy. Ang stand ni Kibuloy, appointed of the Son of God. Sa ato pa, siya ang anak sa Dios. Siya ang atong Ginoo Kristo. Question. Si Kristo nag-ingon, dili na kamo makita kanako pag-usab. Nang anong nanungha sila? O nang mapamatuod mi, musulod mi sa imong kangadawaton, o di mi magpakabana. Imong ipatuos mga listeners ni sa kahaginan, nga nagwali mi sa dapit, nga nag-angkon mi sa dapit sa atong Ginoo Kristo. Mo na dili namo butang nga among pasagdan. 14:16 palihog pagbasa Brad Warlito. 14:16 sa Roma. Diha na sayop si Mitchell Bendilio nga nagtuo siya nga pasagdan nato na kay para tiskan niya ang mga listeners nga maunay atong doktrina. Diha siya nasayop kay supalpalon ginato siya. Daghang para makag-utang Mitchell Bendilio nako nga namong tubagonon. Paninglon ko ra ba na karon? Nganong wala nimo hisguti sa programa nimo sa DXDR kay ang among mga programa sa YouTube nganong dili nimo pang tubagon ang among mga question nagpahuta ka lang sa pag-atake kami kanunay nanubag samtang sa imong mga paningil diri kanamo samtang kami kun maoy maningil diya nimo mangutana diya nimo di ka mo tubag ngano wa kay katubag ngano dili pa nimo natun-an unsa itubag sa among question pahayag nga ang atong nabasa sa Biblia, kung doon na kuno'y magsulti kuno, nga panamastamasan ang atong ginapakamaayo, dili na to pasagdan. Mauna, nga, buhat-buhatan minimo, nga manay among doktrina, na amo ging ipadayag nga, wa gibi magdoktrina. Muna, kung doon na may tigbuhat-buhat istorya,
kung kini bitaw si Mitchell Bendilio bitaw og mga mulupyo pa bitaw ni sa barangayanon. Dugay na di kadaghanan ni nakatubang sa barangay. Kanagod si Ngano? Magbuhaton mag-istorya. pataka lang na siya yaw-yaw nga wala sa tinor kay ngano kay gingon magudiha nga nag akseptar nga siya mao ang sinugo nga Ginoo si Kristo dili man muhaom ang iyahang pagkasinugo Brad Macarayo. Busa sa katong gipasabot nga dili muhaom katong nag-claim nga sila sa Kristo. Nga pag-abot na karon ito na kami na imong padapatan na diha ka na sayop na karon niya pa unsay gisulti sa original Kristo dili na kamo makita kanako pag-usap hangtod magaingon kamo dalaygon ang maganis ngalan sa Ginoo. Asa may dapita nagpamatod ang stand sa mga ministro. Isil-silis alipatakan nimo Mitchell Bendilio. Kung nagtuo ka nga imong guba kanara hagiton ta ka guba ang giingon ni Kristo hangtod magaingon kamo dalaygon ang magaanis ngalan sa Ginoo. Basta dunay magaanis ngalan sa Ginoo human nga si Kristo dili na makita sa kalibutan. Kinsa ning Ginoo? Juan 13:13 gibasa akong summarize ganiya. Matod pa ni Kristo nagatawag kamo kanako magtutudlo ginughusto kamo kay maoman kanako. Si Kristo day nang Ginoo. Ang pangutana, kinsa ang magaanhi pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Kristo? Kana maoy dako natong question. Mao na karon ang gibarugan sa mga ministro sa bisim nga hang sultihan ko kamo nga dili na kamo makita kanako pag-usab hangtod magaingon kamo dalaygon tong naganis ngalan sa Ginoo. Do na puday mo anhi pinaagis ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo si Kristo man na kinsa ini anhi pinaagis ngalan sa atong Ginoong Kristo? Wa may lain. Ang gipadalaman nga Espiritu Santong kapuli ni Kristo diri sa kalibutan. Unsay prueba? Paliw pagbasa Brad Jisrael sa nakasulat sa Juan 14:25-26. Ingon ini ang pamahayag gingon. Kining mga butang nga gisulti ko ng daan kaninyo samtang aniya pa ako uban kaninyo. Apan ang manalaban ang Espiritu Santo nga sa ako ngalan igapadala sa amahan. Siya ang Espiritu Santo mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gisulti kaninyo. Oh, na! Unsa di ay balikan kong Matthew 23:39. Giun sa pagsulti kay ang gibasa sa Israel, apan ang manalaban ng Espiritu Santo nga sa akong ngalan igapadala sa amahan. Balikan ko pagbasa, di ba haom? Kay sultihan ko kamo nga dili na kamo makakita kanako pag-usab. Matthew 23:39. Hangtod human lugar nga si Kristo dili makita. Hangtod magaingon kamo dalaygon ang magaanhi sa ngalan sa Ginoo. Nakinsa man tong Ginoo si Kristo Juan 3:13. Kinsa man ang niani pinagis ngalan sa Ginoo? Ang Espiritu Santo. Di ka lang musugot nga mo magtutudlo. Ang problema nabasa ba wala? Kanara. Unya ang imong pagkawalay pagtuo nga mga taki ka nakapahimo ba na nga nakababag sa pagpamatuod sa mga ministro bisim? Wala. Luyo sa mga pagpamatuod sa atong Ginoo Kristo nga si Kristo gipadalas kalibutan gipamatudan sa mga apostoles dagan ang nagsumpak sa panahon sa atong Ginoo Kristo nakiglali sa mga apostoles sa atong Ginoo Kristo nakababag ba sa pagkaanak sa Dios ang atong Ginoo Kristo? Wala. Labang dunay kinutuban. Kang kinutuban sa ilang pagwali pagpamatud unang Korinto 3:9 nag-ingon si Pablo ang ilang kaalam og nasa nga dili higpit. Unya, giingon nga pulihan pa na sa higpit nga mensahe sa Bibliang Katoliko. Sa Hebreo 6:1, giingon na nga dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon. Unsa mensaheng Kristohanon dili pabilinan kay mawala? Roma 10:17 pagwalis atong Ginoong Kristo. Mao na ang rason nganong wala pon mi magwali sa dapit sa atong Ginoong Kristo. Kay ang sentro sa dapit nga among napamatud-an, sa dapit sa gipadala pinagis ngalan sa atong Ginoong Kristo nga mao ang Espiritu Santo. Pero sa pagtuo ni Kristo, Dios manamos Kristo, Dios. Juan sa Hebreano 13:8 ganyan si Kristo mao sa gyapon karon hangtod sa kangturan. Sa samang pagkagi ang atong Ginoong Hiyuba sa Malakyas kapitulo 2 bersikulo 6. Mao gyapong pagkasulti. Gigamit gyapong termino nga ang atong Ginoong Hiyuba mao ra gyud gihapon. Walay katapusan o wala po, mauraga po ay pagkabalin 3:6 sa Malakyas. Paliw pagbasa Brad Israel, 3:6 sa Malakyas. Kingon na ini ang atong mabasa ako, siyo ba walay pagkabalhin busa kamo o mga anak ni Jacob wala mga ut-ut. O busa, siyo ba way pagkabalhin
3:6 sa Malakias. Hebreanon 13:8 si Kristo, way pagkabalhin. Si Kristo Dios ba? Juan 1:18 sa Biblia Katoliko, Dios. Si Jehovah way pagkabalhin, Dios ba? Dios. Nagpamatuod gyapon ang mga apostoles, unang Korinto 8 versikulo 6. Karon kay nagpamatuod man sila sa unang Korinto kapitulo 8 versikulo 6 nga ang amahan Dios sa atong mabasa nagtuogapon sila matong Pablo panalang ka nato adunay usa lamang ka Dios ang amahan nga ginikanan sa tanang mga butang. Pero ang sentro nga ilang giwali si Jehovah ba? Dili. Kadaghanan mo gitunan ni kaduhang Korinto 13:14. Kolosas 1:27-28 di ba ang ngalan ni matud-an ngalan ni Jesucristo lamang gatagag kinutuban. Naon sa man ang nganong ang ilang pagtuo nagpabilin ang pagka-Dios o kay way pagkabalhin si Jehovah sa pagka-Dios. Pero tanawa gani ang pagbulato pagmantala sa ngalan og parehas giwalin lang Moises. Deuteronomio 32:3-4. Wala nga naman tungod sa hinungdan nga nagtugon si Jehovah sa Jeremias 31:31-34 dili na ipatudlo ang iyang ngalan. Kana ang rason nagpabilin ang pagka-Dios nagituan sa mga apostoles. Ang ilang giwali si Kristo. Wa pon magwali sa dapit sa Espiritu Santo. Kaya nasintros ilang pagwali ngalan ni Kristo, lamang gihatagag kinutuban. Mupuli ang hingpit nga wali, unsa mang walihang mupuli sa wali nga Hesukristo, Brad Warlito kung atong sesyon nakasulat sa Biblia. Sa turong kapanahonan Brad Makarayo, ang wali karon mao na ang sindro wali sa dapit sa Espiritu Santo. Gingon dinis papahayag sa unang Pedro sa iyang kapitulo 1 bersikulo 12 giingon, ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butangan ini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. Mao kini ang sindro Brad Makarayo sa wali sa atong kapanunan kini karon ang ministro sa patulunan nga giwali karon o mga kaigsoon. Busa kung unsa di ay ang wali nga mapuli sa waling Kristo, walay lain. Mao ang Espiritu Santong wali. Mao na among gipamatud-an. Moingon lang kang apike nga Espiritu Santo, kaya di man ka magtotoo, imo nang katungod. Nagkundina ba mi ana? Wala. Gitubag lang ka namo, imo nang katungod. Nga naman, nagbarugas imong gibarugan. Nagbarugas gibarugan, imong ingon nga mo imong gituhan. Imong gipakamatuod. Nga ang simbahan nga imong gidipinsahan, ikaw ra po'y nagguba sa gipabarog sa nagsugod anang imong simbahan. Ha? Tanawa gani, di ba mo gawas sa unahan? Kamo nga nagsunod karon nga SD, tanawa gani ug ngano ni gawas ni sa mga ministro PCM. Tungod ra pud ana Mitchell Benilio. Na tanawa. Imo nang katuon kay naata sa nasod nga gitawag og gihatagan tag kagawasan sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4 ug Section 5 gitagan tag freedom of speech, gitagan tag freedom of religion. Sa Section 4 imo nang katugon na pagsulti. Sa Section 5 imo nang katugon nga nagpili ka sa SD. Pero ang question diha, kung imong labatibahon ang mga ministros BCM, paningkamuti nga ang imong paglabatiba nakaigo ka. Tanawa gani pagsagang namo, di ba sumbalik nimo ang labatiba, di ba supalpal ka. Nawara. Giingon diha nga pag-abot piki. Apang utana. Hain may tinuod. Ang imong giingon nga si Mrs. White na converted lang diha sa SD o si Mrs. White nga siya mao gyud ang ang nagsugod sa SD. Na tanawa ra gud ni ang imong gisulti na tanawa ha og unsay imong gisulti nagpakamaayong laki ka man. Unsay imong gisulti now? Ang sagot ni Adon Komisyon ng at nagtagkad sa sunod ako ng dataan ang dokumento na sa sunod kuno iya na doon kuno dokumento nga si Mrs. White converted lang hangtod karon wa pa nakadalas dokumento sa nabugaat kayo. Among gipa abi mo na mo gipabati na wa ba gyapon ipabati nga si Mrs. White converted. Pero unsay gisulti noon niya pagkasunod hinon kay magdalas siya ang nagdalas butbut. Unsay gisulti ni nagdalas siya bugat kay nga butbut. Unsay gisulti ni Mitchell Benilio kay converted man kuno si Mrs. White. Tanawa og converted ba yung tinood? Ha? Tanawa!
O converted ba gyud si Mrs. White? Tanawa gani og unsay gisulti, di ba? Puwerteng katawanan na. Mo lagi nig ako lagi, kwa lagi, membro lagi ani. Biyaan ko des Mitchell Benilio. Nga naman, tanawa ra sa iya magipangwali. Kinsa kuno ang nagtukod gyud sa SDA? Kinsay nagsugod? Di ba? Mo angkon ra pod siya nga si Mrs. White mao ang nagtukod sa SDA, ang nagsukod sa SDA na? Ang nagsugod kuno sa SDA, si Mrs. White. Sa ato pa, og wala si Mrs. White. Og ang iyang bana, walay SDA. Unsaon man pagka-converted ni Mrs. White nga wala pa may SDA. Kaya SDA dito man nagsugod ni Mrs. White. Tanawa ra? Muna giingon ako, hantod ro nagpaabot ni sa iyang giingon nga dadoon niyang dokumento niya nakadala. Wa! Ang gidala, butbot. Kaya ang gidala ay si Mrs. White di ay nitugan ra nga si Mrs. White ang nagsugod sa SDA. Di modo founder si Mrs. White. O sa exalte, co-virtual founder sa uban nila ka mga basahon. Tanawa! Muna yung pagkakatawanan. Ibalik na ko na ang imong bersyon nga imong ihapak diri sa mua pagkakatawanan. Ikaw mo iwalay atiman. Na, mo lagi na. Imo magkikipangahasan o kining harong pagpakigharong ang mga ministro bisim. Niya pag imong sulti. O sa ikisulti nimo, challenge ka. Og mo challenge po. Ay supalpal ka pong agi. Siyara po mo. So siyara po mo maigos iyang challenge. Trawar ko iyang challenge so. Bahin ni Mrs. White. Any preachers, gihagita mo, gi-challenge ta mo, basa, nga doon na mo'y mabasa, magamit nga basahon nga si Mrs. White nag-clip, nga tubaga ang lagda, kanunay kuning gibalik-balik ka question sa Radio Ultra, amo nang gipabati ni mo diha sa Dipolog, nganong wa nimo tubaga? Ang inyong lagda, kay wa man kay basahon, inyo ning lagda. Inyo ba ning basahon? Kining gikan sa kasing-kasing. Unya sa pahina, unsay gisulti dire, pahina 3, si Mrs. White sa hiya sa pagpanagna. Basahon ni dili. Basahon ba ni? Di ba kang Mrs. White ni? Una ni ingo man kakaway basahon. Mo challenge ka ka nagpasabot. Huwag ni basahon. Una ano, basahon ni dili. Inyo ni dili. Niya pag yun. Niya pag yun. Niya pag yun ang ipaningil ko nimo. Ang lagda sa pagtulunan 23, numero 9 pangutana, numero 9 tubag. Numero 10 pangutana, numero 10 ang tubag. Nag-ingon, kinahanglan ang katapusang iglesia dunay manalagna. Unya ang katapusang iglesia mauman ang SDA. Unya kinsay gituan sa Adventista del Sétimo Día nga mao ang manalagna nga naa diri mabasa aning lagda nga basahon? Si Mrs. White nakabaton sa iya sa pagpanagna. Pangutana, kinira. Kining gikan sa kasing-kasing og lagda basahon ni Benilio dili. Mo ni tubagonon lagi nimo. Basahon dili. Kung basahon ni ngano niingon man kangaway mabasa. Ikaduha, kung kini basahon kinsa man ni ang nagsulat ani? Di ba si Mrs. White? Kinsa si Mrs. White sa kinabuhi diha sa SDA? Kanara! Kinsa si Mrs. White sa SDA? Ug unsa pug ka diha sa SDA? Di ba tigdipinsa ka? Ngano kung ikaw mo ay musulti, maguba naman lagi ang inyong doktrina. Ang SDA nagtuo nga si Mrs. White propeta, samtang ikaw musulti nga dili propeta. Maora po na pastor o dipensor nga tiguba sa doktrina nga gituuhan sa SDA.
Kung ako pa'y Mrs. White, kung napas Mrs. White, dugay karang gitiwalag sa pagkapastor sa SD. Klaro lang. Og ako'y kauban nimong pastor, labatibahon ta ka. Kay ikaw ray pastor nga musiak sa among prinsipyo baruganan nga gipasunod ni Mrs. White. I'm sorry sa tanan nga mga pastor, sa tanang mga liman sa SD, unsaon nga si Mitchell Bindilio wa may klaro. Sakit. Unsaon nga maumay gihisgutan ni Mitchell Bindilio. Igo lang minanubag sa gisugda ni Mitchell Bindilio. Kung doon na may angay basulon, basulan ninyo si Mitchell Bindilio.